RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Arman, 43 anyos. Minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Mindanao gid ko, sa Rizal, Zamboanga del Norte. Pero ni ako karon magpuyo sa Santa Ana, Taytay, Rizal. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong napalit ni adtong 2008. Rights lang ning yutaa. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Man, nagsuldo na ka. Kaya abangan na po na to spy. Oh, niya naman. Pero, kutasa man ang magsigig abang Sayangan gikus kwarta nga iabang. May nalagong tato para konsumo na to. Ang saong naman taning lugar Kay ni amang ka din magtrabaho. Maibog lang ko sa mga kauban ba nga may ilan ng mga bayo ug yuta din Kaya ang ilang sweldo, agtugid mahapakstanan sa ilang pamilya. Wa sila abang. Sige lang, ampo lang ta. Ay, ubanon lang siguro ning akong bungot. Di kita makaangkon og yuta nining lugar Labi na kay dili tataga din Nakadungog man gud ang Ginoo sa atong panagsulti ron. Sa atong mga panginahanglan. Maong ampo lang ta, Arman. Inuman tayo mga bro. Ngayon, birthday ni paring Ernest. Pass mo na ako bro. May pinag-ipunan kasi ako Ano ba yan? Huwag puro trabaho bro. Kayo talaga mga Bisaya Sobrang masisipag. May pangangailangan ng bro. Pasensya na. Tumawag na si Mrs. Excuse mo na bro Hello, Mia. Padong na ka uli. Kaya nga naman. Dila na ta magsulti. Kay may baligya nga right sa yuta. Ha? Rights?
Oo. Pagdali ka ni Uli, dili na Oh. ta magtiwas og sulti. O sige, sige. Sige, padawon ako. Di ba ko na delikado? Medyo lapokon ko no. Kay mo saka ang tubig kung kusog ang uwan, pero pwede ramasad ko no nga tambakag yuta. O, ang butang ko ipasabot ba? O si matong kasiguruhan na ng yutaan nga rights naman ka na. Daga naman kunog ng kapalit diha. Ug may mga nagbahay na sa dog na muyo dito. Kuyawa na eh. Huwag madinay kasiguruhan ng yuta ah. Pero barato raman sabkod. Unsa man sa ato ipalit gyud og yuta ron bi nga gamay pa masab na atong tinikom. Oo, hinoon sab. Ug wa man sab ti kapatukod og dako gyud nga bahay ko to. Bisan og iko lang gud tang makapuyo og dili na ta mangabang ba. O sige. Paliton ta ng yuta ah. Bisan rights lang. Unsa man na kadak anang luna ah. 53 square meters ko no. Igo na gyud nang mabayan dong. O sige. Ato na paliton. Aron nga matukuran na to bay. Aron di ta magsigig abang. Kay nakatigom-tiguman mi. Amo yung gipalit ang yuta bisan og rights lang. O kay tubigan man ning lugar ah, nagpalit pa gid mi og yuta para itambak sa maong luna nga may gidakon nga 53 square meters. O pagkatigom na pud namo og gamay, amo na ning gihinay-hinayan og patukod og bahay. O kunya, Isiminto na tong haliki? dapat lang. Kay tubigan ba ning lugar ah. Kinahanglan gid nga elevated gid ang atong bahay. Sama tong usa nga to sa unahan no, tanawa. Kapag nila ino, ay, simentado ang ilang haligi. Kay ug dili man gud simentohon, na, malata ang haligi we. Mausap. May gikontak na ko nga motrabaho sa atong bahay. Ug nang nagkaistorya naman mi sa mga gastuhan. Sa weekend, pabagoy trabaho, matarbagon niya kong panday aron nga makasave tas bayranan. Ay, marami na yan dito, Arman. Kaso nga lang, walang kasiguraduhan yung pag-stay ninyo sa isang lugar. Baka gagamitin na yung lupa. Ay, mapalayas talaga kayo. Pero matagal pa siguro mangyayari yun. Oo nga eh. Sana naman po matagal-tagal pa. Para makabawi naman ako sa pagbili at pagpatrabaho ko nito. Oh, si Mia. Hello, Mia. Armahan uli asa ko, be. Oh. Kaya nga itong mga haliki, bagi pangguba sa mga anak sa kasikpit na tong yuta. Ha? Nga naman? Kaya nilampas ko doon itong haliki sa ilang luna. Unsa? Uli asa ko ba? Kinadok na ba ako din eh? O sige. Mo under time na ko. Tanawa itong mga haliki, ilang gipamutol. Kipangmasukit nila. Ginoo ko. Ang atong gastuan na taon. Huwag masig kung saon ta nila, kay kasuhan gud bayat ako no nila. Kita na hinoy kasuhan. Ngiga god. I-report na sa mga polis. Hindi kami mangingialam dyan kasi wala namang pong sugatan. Di po ba? Ha? Unya na di mong mangialam kung may masamdan?
Naglagot ko sa mga pulis kay dili ko no sila manghilabot kay wa ko no'y samdan. Kinahanglan pa biday nga dunay samdan? O nga, mipasaka na lang ko og kaso. Pero, gidismiss sa korte tungod sa kakuwang sa ebidensya. Unang pangutana, nagkapalit ko og yuta nga 53 square meters nga rights lang, dili titulado. Unsa man day pamaagi niini? Kay giangkon man sa among kasikbit ang dapit sa among haligi og ilang giguba. Ikaduhang pangutana, amo ring gi-report sa mga pulis kay giharas mami sa mga anak sa sikbit namong luna. Ilang gipang maso o giguba ang among mga haligi. Apan dili man mangilabot ang mga pulis kay way samdan ko, no? Kinalan pa ba day dunay samdan? Ikatulo pangutana. Ako na silang gikasuhan. Apan, na-dismiss kay lack of evidence ko, no? Kinalan pa ba nga mapasaka kog usab og kaso? Kay private man gutong among abogado. Ikaw pa og katapusan. Unsa may among buhaton ini? Nga dako-dako na baya ang among nagasto og nabalakasag ko sa among seguridad nining lugara. Kay dili gid mi lumad nga taga diri. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Arman. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana, problema nato kabay sa tuang kapikas, kabanay, mga papilis, mga butaw ka, mga kabtangan, no, mga properties nato. Pwede gina natong tubagon, busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man? Guys, hello! Hello, hello, hello. Another day, another suliran, lain na pong pangutana, nga gikan sa ato ang mga letter senders, ang mahatagan nato og tambag ug tubag karong adlaw. Busa, no? Ako lang yung hangyo ninyo. Dili ta magduhad-duhag pada sa atong suwat. Di ta mauwaw, di ta maikog. Pwede man na natong alyasan inyong pangan. Pwede na po di na maisulti kung taga-asa mo, kung maikog mo. Inotra na ninyo and we will follow you and respect your requests. No? And letter sender nato karong adlaw. Wow, kalayo. From Rizal, Zamboanga del Norte. Pero naa na nagpuyo karon sa Santa Ana, Taytay, Rizal. And of course, Surco. Para maminaw ni siya sa atua, o wa man gani signal dito sa radyo, dito no? Pwede gud man na niya mapaminaw sa Facebook account or sa ato ang YouTube. Busa, a big shout out and a big thank you sa tanang mga naminaw nato pinaagi sa atong YouTube channel o sa Facebook accounts nato. I am very sure daghan kaayo nga outside no sa Visayas ug Mindanao ug sa laing-laing parties kalibutan nga padayong maminaw nato pinaagi anang duha no ka medium sa pagpaminaw. Grabe gud ang internet, guys. Magamay ang atong kalibutan, but I always remind you, let us be responsible netizens. Meaning, ang paggamit na to sa mga social media accounts o sa internet, we should use it to make our lives better and easier, not bitter. Di na to gamiton sa bati, no? Ang Facebook o ang internet or ang social media, no? Kabahin sa katungod, no, sa yuta ang iyang gustong mahatagan og tubag na paminaw man nato sa drama nga naa sila'y natigom kwarta and of course gipalit nila ang yuta bisan ang iyang ingon rights ra kay tubigan man ang lugara. Unya nagpalit gani sila yuta para tambakan kuno tong maong luna and then mga 53 square meters to no ang ilang balay nga dito sa ang yuta niya naghinay-hinay sila patukod no karon nagka-problema man sumuna ning iyang pangutana sa yan nakapalit siya yuta kuno no nga 53 square meters nga rights lang dili titulado unsa man di ay pamaagi ani kay giangkon man sa among kasikbit ang dapit sa among haligi ug ilang giguba okay kaning rights kumingong kag rights I understand it's most likely kumingong kag tubigan basis drama kaganina
This may refer to a foreshore land nga dili siya pwede nga mapanag-iya sa usa ka pribado nga individual or tao. Nga naman, kanang foreshore, kana nang mga naa sa may, kana ganing submerged nga usahay kung mo high tide or musakang tubig matabunan siya or nanadapit sa dagat or daplin sa dagat. Di man na siya pwede matituluhan because ang tag-iya ana ang state, no? It is inalienable and it cannot be disposed, no? Ang kana siya nga property. Pero tungod kay ang tag-iya ana gobyerno, pwede siya makagrant og foreshore lease or katungod nga muabang mubayad for a certain period of time sa ngadto ka individual who will be the foreshore lease applicant. Unya, siguro matagaan siya katungod ana iya sigurong gibaligya dito. Pero honestly speaking, di ta ganin na nimo itambak kay mura man kag kung imong gibuhat ka na mura kag nagreclaim. No small time nga reclamation area imong gigamit. Di ta biya na allowed, no? So galibog kung kinsa man puy nangangkon ana kay for sure man na utro pud tong way katungod kay grant ra man pud na. Ikaduhang pangutana amo ning gireport sa mga pulis kay giharas man mi sa mga anak sa sikbit na mong yuta. Ilang gipang maso og giguba ang among mga haligi. Apan di man manghilabot ang mga pulis kay walay samdan na niyabag. Kinahanglan bang may masamad? Of course not, no? Life, liberty, and property. Mauni ato ang mga katungod nga angay protektaran sa pulis ang atong kinabuhi, ang ato ang kaugalingon, ang ato ang katungod nga makagawas-gawas and go out freely without fear ug ang ato ang mga kabtangan. Ang kanang imong balay regardless of unsay nature ana, rights ra ba na siya basta kay imuhan ng abode ug imuhan ng gipuy-an property na nimo nga dapat pud protektaran pud unta sa pulis. Ikaduha, no? Ikatulon niyang pangutana, dili tag-angay mo, ikatong kabayin sa iyang ikaduhang pangutana, ha? Dili man na, ingon kay Abi, unya natamuliw kung nagkadugo, dili in town, uy, sayop ang pulis dihang dapita, kay nganog na imangawat. Wa may samdan ana, nganong maadto mang pulis, nganong manawag man tag pulis, be, di ba? Og naay naglimnibakay din ha, nagsininggitay lang, or naay nagbideoke, makatawag man ganit tag pulis dihang dapita, wa may samdan diha. No, so sayop tong pulis ngano to siya. Di lang ganahan siguro manginlabot nagtinapulan og unsa ba. So ingan kaning pulis ang giadto ngadto nganong wa man mutabang. Ikatulong pangutana, ako na ni silang gikasuhan. Apan, na-dismiss kay lack of evidence. Kinahanglan ba nga mupasa ka kung usab og kaso? Kay private manggudtong among abogado. Bigo nga mo reason kung private inyong abogado ni bayad mo, gitarong unta niya, or gisultian unta mo klaro nga medyo weak inyong evidence, unya, nangita unta mo laing paagi para mapaligon ang inyuhang mga dokumento ug ebidensya kay kung mupasa ka manggutag kaso, guys, parihura na sa kanamanong taggubat. Di man ta manong og gubat og api kita. O wa tay saktong armas, wa tay saktong preparasyon, o wa pud tay saktong rason, no? Nganong manong ta, no? It's just like that. Kung mag-file tag kaso, dapat sakto pod ug lig-on pod atong ebidensya. Naasad gyud ubang abogado pera hisgot, no? But sometimes reckless ba? Dili lang gyud pod maningkamot or mo go out of their way para mapaligon ang ilang kaso. Ako, you know, sometimes ako amang good is di kay ko, di jud ko gusto ug kana ganing weak ang ato ang kaso kay mo ingon gito mo dawat ta. And then pahibawon gud nato atong kliyente nga wa na ba mo'y lain kay kung kani okay, I will let you know nga medyo weak ang ato ang kanang mga dokumento ha, weak atong kaso murag need ni nato dungagan or wa na bay laing witness and the like. Kay madaot pud ba ang abogado ana kay kami din ang laban para ninyo, no? So, yes, but yes, kung lack of evidence, depende giunsa pagka-dismiss. Kung gi-dismiss without prejudice, pwede kang makafile. Without prejudice, meaning to say, wa may mag-ingon, kay di makadetermine ba kung sakto ba, tinuod ba, so pwedeng makafile balik. Pero kung with prejudice gani na, murag, disod tang makafile og balik, kay of course, di ba ni Anli ang pag-file og kaso. Naabya po'y katungod pud ang pikas, nga dili na pud mahasol, no? Tay, makabayad na hinuuntag danyos sa paghasol nato nila. So, tanawa og storyahi ang inyong abogado bahin ana. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa may among buhaton ani nga dako-dako na baya ang among nagasto ug nabala kasab ko sa among seguridad aning lugara kay dili gyud mi lumad nga taga diri. Okay, I think go back to sa inyong abogado.
and talk to your lawyer kay pwede mangguna ninyo pod siguro based on the foreshore lease na amang gunay deklarasyon kanang yutaa ninyo, unya pwede man po nang masukod og tarong. I will suggest nga i-survey na og tarong ang imo ug ang iyahang yuta. Magsabot baron mo, kay magsige man siyag hasol ninyo, mag-adto baron mo sa barangay, maghusay mo, mubayad mong duha og surveyor. Bayri ng surveyor para maklaro og sukod ang inyong area ug ang inyong luna. Unya, di na mo magsigig away og init ug nga manawag pagpulis nga silingan raman unta mo, nga pwede ramang ginunta na siyang storyahan, no? Nga mahusay ba ang kanang area ninyo din ha, no? Para di na lang mo mag-away kay lisod pod ning silingan nga dili pod magkasinabot kay magkagamay init lang din ha, bikil, di ba? So lahi man gid pod nang magpuyo ta no sa ato ang luna nga ang ato ang silingan makasinabot pod nato kaysa sa kanang inigawas nato or iniglili nato sa bintana mo init atong di ba? So hopefully mahusay ra pod na ninyo ha. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.